So, hello, maayong hapon. So, karon kay akong buhaton magsuod ko og abono. Kuan ani ako isud ani kay dahon sa kawayan, sinilhig na kani. Sinilhig na sinunugan og tai sa rabbit. Ano ko ibutang. So ni ara dahon sa kawayan. Nya lunda na to og abo. Ano siya katong sinilhig na ko bitaw. Nya. Sinilhig ni siya nga ibutangan og nya dahon na pud sa kawayan. Kaya ako di siya tamnan og balaton. Nya tai sa rabbit. Ang ibutang. Tai sa rabbit. So, kung ano to og sinilhig ba? Muni katong yuta na sinilhig. Nya di na uban. So ang humana ko so akong ibutang gabi. Salamat is naghatagan na jud koy tamnan. So abo ni siya. Man sa abo ang abo saka na pud ako dahon sa kawayan. Man ana tai na pud sa rabbit. So ni siya. Yuta. Sinilhig. Hindi na uban na siya. So ako po gid siya paibaguan og yuta gid na pure. Side sa kuan. Abo. Tai sa rabbit.
buhaton kay di man ko ka pangguna kay naamo ko'y batang gamay. Nya, adto pa ko pirmi sa eskwelahan taga-adlaw. So wala ko'y time mangguna. So aron ingani una nako kay aron kuan pud ba para sa balay ang pagbubo dool. Balik ko ani siya ka klase akong gibutang dahon sa kawayan. Sinilhig na ining kuan. Sinilhig na sinunugan ya abo. Ita israpit niya. Bali upat ni siya ka klase niya. Butangan pa ni siya og pure gyud yuta. Ini kuan. Ano ko'y gloves? Ano mo to? Kini mahunaw ra ko. So, i-ready ko ni kay. Tamnan ko na ni. Ingani lang siya. Ini siya. Galon sa downy. Sa mga mama diha na walay time mangguna. So, nungid ng mangguna ni. Kani lang ang buhaton para makatanom jud ba. Ay gulay. Presko atong makaon na. Sabi na presko jud ang makaon sa mga bata na gulay. Ano itong buhaton? O, di naman tamang gunaan ni. Magsige na lang man tagbubuan ni. Itong buhaton. Mga mama dihang walay time. Busy kayo. Galon sa Sunrox. Ito sa tamnan. Pilipay kay ko na ika ng mineral ba. Salamat ito sa naghatag. Ano dito'y katamnan. Ang artihon ani di jud pwede ani na magsige walay gloves maghikap-hikap ang tae o sa rabbit. Mga arti diha di jud pwede ani kay hugawan man ani. Gabi nagwala na anad di jud siya pwede ani. Tuuran man. Kalabanan po sa mga artihon ra pod ay naaram po na sila ikapalit good kaming way mga ikapalit ani lang jud mag-inarte kay may ikapalit dili man ta ngayan ana. Mo
na gingong Inday basta taga bukid. Aw, kubalon. Indot ini taga syudad oy kay walay kubal. Lumuy kay gamot ba. Indot kay. Nangandoy biya sad mi ana. Na walay kubal. Di man pwede. Kubalon mo na gini among linya kubalon. Ano yung kapalaran? Abo. Abo, ibutan ani. Ay, inahon ko lang ni ang tamnan ako sa balatong. Paulahi lang ko akong palya. Palya. Akong inahon. Malugnas akong kuan. Hapit na magod malugnas ako ang kuan mga balatong baso. Kinahanglan na siya isimpot. Sikay lang good. Pero hindi ka kapalit sa market ba? Kaya presko po ang kaong bitaw. Walay ka nang ang formalin. Pero mga chemicals na ginitang sa kuan ba? Walay.
So, man na. So, ready na ni tamnan. So, man ako. So, ready na siya tamnan. Ready na siya tamnan. So, naara. Man na. Man ako butang. Yuta.